Itlog na. Nak! Nay! Uy, my handsome son. Alay, Uy, good morning, Nay. morning. Morning, Nay. Abo, kiss mo mo. Ayun, Nay, bago mo bugtaw, Nay. Ang cute talaga ng bibi ko. Nay, grabe ka, Nay. Hindi na ako baby, Nay. Mm. Gelo ka nung kilikili. Ari mo itik-itik ko tagabi. Ang singit. Pagkaslom. Grabe ka, Nay. Nay, 29 ako, Nay. Ay, sus, anak. Ginaamo ba ko niyo siya? Kita mo, anak. Bisa na. Nagadako ikaw. Siyempre, kay... ikaw lang pinalangga na mo ni tatay mo. Gusto ganun. Salamat kayo, Nay. Mayara ka na dito sang gatas. Mayara ka na dito sang lumay. Mayara ka na dito. Kumplito na dito na. Oh, ipatang mo gina sa likod. Salamat na ya. Sabi palangga yung Para hindi ka balason. Ay, Oo. nako. Salamat kayo na sa pagpalangga. Ay, gigi. Baw siyang una na kinampangapan ni nanay mo, gamay pa lang ni siya. Subong na yun. Subong na, nagpasalamat kami ni tatay mo nga, ay yan nagdako, gamay.